Diri sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon nga ang mga hukom sa Ginoo matuod ug silang tanan matarong. Sa unang pagbasa, dunay gihukman sa Ginoo pinaagi ni Propeta Amos ang gingharian ni Jeroboam ug katong pari nga si Amasias. Gihukman sila nga mga matay sa panggubatan, mabihag sa ilang kaaway, ug gani ang asawa ni Amasias mahimong daotang babae. Matarong ba ni nga hukom sa Ginoo? Matarong ni? Kamoy hukman ani, okay ra ninyo? Ha? Anong di man mo mutubag? Kamo ba mo'y hukman ani, matarong ba ni o dili? Nya okay ra ninyo? Lingay mong tupad na okay ra kag patyon kas gubat? Hapit na ra ba? Hapit na ra ba? Okay ra ninyo mga matay tas gubat, mga Pilipino? Okay ra? Oh, dili man lagi. Ug mao nay hukom sa Ginoo, di okay. Nya diri sad sa atong ebanghelyo, niya say taong patyonon, paralyzed na gyud, giyayungan gani, iya sang giayo. Maayo ni dili? Kusga. Para nako dili maayo, tiwasi na lang nang hapit na mamatay, buhi ang angay pang mabuhi, siya kanang bihagon mo sa inyong kaaway, tabla ra say paralyzed ana oy, kay ang paralyzed di man kalakaw, mabihag ta di man sa ta kalakaw, prisuhon man ta, igaid man ta. So murag wa man ni ayo ang hukom sa Ginoo na ipatyonon, buhion, di ano'y buhi, ipapatay. Oh, di ba? Pangitaan ginatog sayop ba? Mga igsoon, ang una, ang hukom sa Ginoo matuod, matud pa. Nya unsa may hukom sa Ginoo nga matuod, nga dili magpaling-paling? Ang sala dautan, mubunga og kadautan. Ang buhat nga maayo, maayo og mubuhat sad, mubunga sad og kaayuhan. Ang mga tao nga nagpakasala batok sa Ginoo, nag-imbitar sa ilang kaugalingon og yawa or dautan. Aw di mao na, nag-imbitar man kag dautan, kadautan gyud ang imong sangputan. Di gyud ta hukman sa Ginoo kanang pabor-pabor ba, kay naa magyud usahay kining ato mga maghuhukom dinhi sa kalibutan, apil nako kay mohukom man sad ko. Pabor-pabor, bisag nakasa, himuong way sala. Nya naay way sala, himuong makasasala. Ingon ana man ta, di man matuod, di man gyud sa kamatuoran ibase. Basta gani makaapektar sa authority, hunongon tani, di tani ipadayon. Pero di gani makaapektar sa atong kontra, padayonon tani. Murag inana man, di ba? Dili matuod ang Ginoo, matuod yod. Sala gani, sala gina. Bisag unsa pay imong ranggo, bisag hari pa ka, bisag ikaw pay leader sa religious church, sa mas Katolikong simbahan, bisag Santo Papa pa ka, obispo pa ka, kardinal ka, pari ka, basta makasa mosangpot ginas kadautan. Inana ang Ginoo, way pabor-pabor, no? Niya kun ikaw gani nagbuhat og maayo sama sa pagtuo, pagpaubos, pagantos, pagdawat, paghinulsol, mga maayo man nga buhat, mobunga sad na og maayo. Muna ang ingon sa Ginoo diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, gipasaylo na ang imong mga sala. Unya kay naghinulsol man ka tungod aning nahitabo nimo, nagbasol man ka, akong ayuhon ang imong paralysis. Mao bitang dili ta motugot anang absolute divorce. Ngano man, kanang absolute divorce, patyon ang pamilya. Patyon. Tungod lang kay naay nakasala, tungod lang kay nakahatag og pag-antos, patyon ang pamilya. Mao na. Mura bag wa na'y paglaom ba? Pareha gud sa paralyzed nga tao, murag wa na'y paglaom. Pero ang Ginoo makabuhi man ganig patay. Pero ang una gyud diay natong sulbaron sa pamilya kani diay pagbiya sa sala. Gilinga imong tupad. Ingna wa mo'y sala sa inyong pamilya. Wa mo'y sala. Mga bana, wa mo'y sala. Mga asawa, wa mo'y sala. Ha? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud sala, taas ang kamot. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud sala, taas ang kamot. Oh, namiligro inyong pamilya. Namiligro. Kinsa dinhing mga anaka nga wa gyud sala, taas kamot. Oh, namiligro ang pamilya kay nisuod man ang sala. Mo nay kuyaw. Pasabot, bisan pag mugamit patag absolute divorce, bisag kapila na nag-divorce, di gid na mawagtang ang kasakit og ang mga kadautan sa atong kinabuhi basta magsigi og sud ang sala sa atong kinabuhi. Mao nay hukom sa Ginoo, ang makasasala silutan. Bisan pag sa mata sa tao buutan kayo ka, tungod kay gasigig sulob aning kaningon ani nya, sigig misa nya magpakasa, silutan ginas Ginoo. Bisag magsige pa kag rosaryo dinhi kada adlaw, sayo kay ka moabot kay magrosaryo gyud, silutan gyapon kas Ginoo og magpakasa. Bisag magsige pa kag lektor dire, salmo pa ka diha, o kana sang tigduyog sa musalmo, pero magsigig pa kasa, maor gyapoy dangatan ana kadautan. Unya sige kag simba, magluhod pa kag maayo, adto pa kas adorasyon, ighumag misa, dugay pa kay kang mugawas dito kay sumpayan gid nimong misa, bisag taas na kayong humilis pare, sumpayan pa gid nimo didto. Maghimo pa gid ta og overnight nga vigil sa Alliance of Two Hearts, ugma ra ba na nato himuon. Wa kay tug kay magsigig yung basa anang mga opisyo, pamalandong anang naang lain-lain nga opisyo, pero naa gyapoy sa na mao ra gyapon, wa nay kapuslanan, di ba? Sige kag palit og slot kana, okay ra hinuon tingali na, no? Wa gyapon nay kapuslanan. Sige kag palit og slot nya, sige kag pakasa, wa ginay epekto, way epekto, labaw nang namaligya. Sige baligyag slot kaning baligya ron nya, sigil gyapon pakasa, wa gyapon ni kapuslanan, mosangko gyud kadautan, sangko gyud. Mao nay hukom sa Ginoo, matarong. Mao na nga diri sa atong mga wording sa Salmo, tanawa ha, ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Nganong hingpit man? Kay ang balaod sa Ginoo, mga igsoon, makawagtang og sala. Pre nang maingon siya, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Makahatag ba nagsala o makapawagtang og sala? Tubag. Nya mosunod mo ana dili. Oh, mga makasasala mingon din na, adi madaoy ana. Napagisugo ang Ginoo ay nga makapalipay giskalag. Ibaligya ang tanan mong katigayonan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Unsa man na? Makapawagtang og sala o makapadaghan? Makapawagtang. Nya motuman mo ana. Anam tubag. Napagisugos Ginoo ay higugmaa ang imong kaaway. Pasayloa lag kapituan kapito og tamparoson kaniya pikas aping, patamparos lang sang pikas aping. Unsa man na? Makapawagtang og sala o makapadaghan? Kapawagtang. Nya mubuhat mo ana. Oh, wa gyapon. Mao na kita di ay mo'y nag-imbitar sa yawa sa atong kinabuhi. Mo na kining atong gihimuan rog absolute divorce. Wa na magwagtang sa sala. Wa magwagtang sa sala. Nagdugang lang na og laing mga sala. Labi na gyud kay gi-declare na ni Kristo ang makigbuwag or makig-divorce sa iyang bana or sa iyang asawa niya magminyo og lain, nakapanapaw. Og ang nakigminyo usad sa nakig-divorce nga asawa baka or bana, nakapanapaw usab. Tanawa, di ba na multiply na ang sala? Nidaghan ang sala. Nya kadtong mga anak nga nabiyaan, asam sa tupadong? Adto sa tupadong sa premarital sex. Kay ngano man, ang ilang pangitaon kadtong naay mohatag nilag gugma. Unya kay niya may gasigig hikap-hikap, gasigig layog-layog, gasigig ingong "I love you very much." Ah, pilit din na sila didto. Tinukhangay day nagmaayo. Wa bitay ginikanan mobadlong, way ginikanan nga nagsulti nga ngilad ni. Ah, naghimo sa bitaw na sila ila diha, himo sa tag-ato, sige nang multiply ang mga sala. Ug unsa may resulta? Mabihag tas atong kaaway. Kinsa man ang atong kaaway? Ang yawa. Ang yawa. Dili China, dili Amerika, dili Russia, dili Japan, dili Vietnam o unsa dihang mga nasod ang mobihag nato. Ang mobihag nato ang yawa ug dad-on ta sa kadautan ug kalautan. Migiling nga imong tupad. Ing nagusto kang mabihag si yawa. Ingna. O nabihag na ba karo si yawa? Muna ang Ginoo nagsigig yung hatag nato sa kapasayloan. Ang simbahan, kaming mga pari, mao ginay among role ang pagpasaylos mga sala o ang paghinulsol sad sa among mga sala. Magtinabangay taani. Ako dili magyud ko moingon nga ngilad nang nagsyabo ka, ngilad nang nag-adik ka, ngilad nang nag-drug lord ka, ngilad nang nagpuyo-puyo ka or nangabit ka. Dili ko moingon ana tungod lang kay nangabit ka. Nganong gisulti man na nako, apil na gani nang pagkiskis kilay, pagcolors buhok. Nganong gisulti man na nako, dili tungod kay nisaway ko nimo, kung dili tungod kay naluoy ko basin og naglunang nakasasala. Kay ang sala mobunga gina, nahimong ngilad ang pag-take og drogas kanang syabo pananglitan marijuana tungod kay mawad-an na kas imong kontrol sa paghuna-huna sa maayong buhat. Mangawat na ang mga bana, di na mo ilas ilang asawa, di na magani makailas ilang mga anak, ang mga amahan, ang mga uyuan, unayon na og panamastamas ang ilang mga pag-umangkon tungod anang drogas, tungod anang inom. Ang mga managsilingan tungod anang kahakog anang yuta, kahakog anang naang mga sakyanan o uban pa, ang kuno na nila bisag dili ila o kaha piito nila ang ilang silingan bisan pagkahibaw sila nga lisod na gyud kay agian kun ila ng koralon, koralon pag yun aron lang yun magkalisod-lisod, way mga batasan, way gugma sa ilang silingan. Lingay mong tupad. Ing nawa ni mo lisod-lisod ra imong silingan. Sige. Wa ni mo parkingi ang agianan. Ha? Wa nimo buhati og imong sala ang karsada? Anha na mo maglingkod-lingkod, magdapag lamisa, anha pa mangaon? Anha pa manghugas, manutbras, gihimo ng lababo or hugasanan ang karsada? Proud pa kay ka nga way ni badlong nimo, nga way makapalag nimo, nga dili kaduot nimo ang mga barangay officials o kaha ang atong munisipyo, dili kaduot nimo kay lig-on kay ka, patay ka diha. Alaot ka kay wa kay gugma sa imong isig katao. Mo nang magsige kog sulti ani kay naluoy ko nato. Hapit na ta mabihag og maayo sa yawa. Hurot-hurot na tag kabihag sa yawa. Bati na kay tag mga relasyon, labi na tang mga Pilipinos, linibakay to the max, dinautay, bisag mangadto paglaing nasod, imbis magtinabangay, magdinautay na noon ang ato mga OFW. Bisag naas opisina, imbis magtinabangay, aron mulambo ang ilang pagtrabaho, magunay na hinog linibakay diha sa opisina. Bisag ang naas eskwelahan, mga maestrag, maestro, ambot, naapil ba kang principal o kang superintendent, maglinibakay gihapon, magdinautay, unsa may gitudlo nato sa ato mga estudyante. Pero ay mo kabalaka hasta ming mga pari gasigig dinautay, gasigig linibakay, unsa na lang kay among ikahatag sa mga parishioners. Gilas nga lingi. Hinahunong na ta ani ha. Sige ba, ingna. Nahunong na ta. Ako hunong na sa kog humili kay basi mapatay na ko ani.